I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Mao dito pag. Mao dito pag sa kumagapangutana. Mao diri ka tinawon sa akong kalibog. Kwarta na di ay. Akong kwarta. Mao di ay. Maong natundra ni Joko akong dagkoy. Huwag silang tanan. Pinangga kay Kunela. Kay Dato di ay kaayo ko. Hilom, oy. Patuyang raman ka? Oh. Kinsa to? Ako, ang imong konsensya. Nayabag na. Padong naman tingali ko kay abag ini. Matuog na lang ko, uy. Ginaan di kag breakfast. Wala siya breakfast in bed. Salamat. Actually, dili gini breakfast kay almost 11 naman. Wala gid ka pala din na settle kay maayo man gyud imong makatog. By the way, anytime this week, makaistorya na nako through video call ay imong doktor nga muatiman nimo sa Switzerland. Dili ko magpa-opera. Ha? Unsay? Dili ko magpa-opera. Kaon na inday. Dili ko magpa-opera! Uwa na lang ako siya gisupak. Sa kong tanaw, dili maayo ang iyang pagmata. Hindi sapot yun. Which is very unlikely of Inday yun. Karoon ko katungog ang isapot siya. Nakalitan gani ko. Pero suma sa kong gisulti nimo. Nagtuo ko nga may connection good ni sa iyang picture. Okay. After sa akong meeting, magpahatod ko ni Aldwin di ha. Magkiksulti ko ni Inday. Salamat, Nicole. Hi, Inday. Kumusta na? Okay lang. Dito di ko sa imong condo unit. Huwag ako nang gida imong laptop. Palitan na sa dunya tikag cellphone, ha? Pero, unya na after sa imong surgery, kay dili pa man ka-capable sa imong kahimtang karon. Dili ko magpa-opera, Nicole. Oo. Gisultihan ko ni Joko, ana. Pwede mahibaw nga no, Inday? Mugasto kita dakong kwarta para ibalik ng dagwaya? Oh, tanawa, Nicole. Ako man ka na nasa picture. Okay. Diha lang na. May ipakita sa ko nimo. Wa man din mo malag out ang imong social media, so magkita ra dayon nato. Mao ni imong laptop, ha? Naara imong account. Tanawa imong profile picture. O uban pa nimong mga posts. Tanawa. Kinsam sa nabayhana? Ikaw. Huh? Yes, ikaw ni. O ka na sa picture, ikaw sana. Mo ni original nimong dagway, Inday. Samtang kini, after na ni nga nagpa-brace ka, nagpa-rebond ka, o ang ubang ginagmay nga mga enhancement sa imong nahong. Nagpausap na di ko sa ko ang dagway? Actually, wag yun ka magpausap entirely. Nagpa-brace lang ka maong wa na ka mabusni.
And then, nagpa-reband ka sa buhok. Maunahan. Kung magani ka magpausap sa imong ilong, tanawa. Same raman, tanawa. Nagpagamlasag ka sa imong skin, maunang lahi na gyud kay sa una ang imong aura. O kini na nga imong itsura ang atong ibalik, Inday. Ako sa nakuna-unaon. Gi-process na ni Joko ang inyong pagikan paingon sa Switzerland. Doon na ba ko'y kwarta sa bangko, Nicole? Yes. Pero dili imong kwarta ang gamiton sa pagpaopera nimo, Inday. Kwarta ni Joko. Pwede na nimo i-browse imong social media. Daghan kag makita diha. Pwede sa kamutan sa imong mga previous movies. Sige, sige. Mutan ako. Gusto ko makakita. Kadaghan man din ako salita, uy. Duha pa ganing akong gitanaw. Wala naman kong napupog. Napakoy daghang tanawo nun. Napay mga video bahay na ako. Unya na lang sila. Papahuay ko na ako. Huwag kapag akong pamutan niya. Kung kwarta na bagay na ako ang giapas ninyo. Yes. Pero dili imong kwarta ang gamiton sa pagpaopera nimo, Inday. Kwarta ni Joko. Kwarta ni Joko. Sa ato. Kwartahan sab si Joko. Nasayop na di ko sa akong pagtuog. Nag-apas lang siya sa akong kwarta. Mabalik ko sa akong FB. Tanaw na ko tanan nga naa dito. Basta pag may makita akong tubag sa akong mga pangutana. Mga bigway naman ni Joko. Patay pa. Uy, like nga nang ini man ako mga caption. Nalang Sir Joko man. Pinawkawa. Abi man akong natubag ng uban ako mga pangutana. Oo, natubag pero mas daghan mong pag-upangutana nga may kawas. Sir Joko na sa'yo. Ay pa. Saan ko nakita ang picture ng aming duha nga nagpuyo? Lahat man yung mga... Unsa man eh? Mga picture sa kasal? Minyo si Joko? Niya sa kong caption. Congrats, Sir Joko and Idol Cecilia Cabrera. Wa na gid mo kasabot ini. Wa na gyud. Manakita na kasi mo sa gina, babe. Minyo ka? Joko? Tubag ako! Minyo ka ba? Ay, alba lang ha. Kung sa di mong tanaw. Mga pictures na mo ni Cecilia. Sa ato pa. Minyo ka! Unsa day ko imong kabit? Imo ba kong kabit? Kung imo ba kong kabit, nabuang ka na gid ay! Kagwapa na imong asawa, imong giilisan ako! Ay, please. Nahibaw ka na sa tanan. O galing lang, nalimot ka pa karon. Di ka makabasol ako, Joko! Hinday, dili ka kabit. Ugwa ka mahimong kabit, okay? Aron mahimot ang gagad, paminaw. Kaya akong isulti nimo ang tanan. Ang tanan yun. Maotong tanan, Hinday. Huwag sobra, huwag kuwang. Sayon lang ako kadiyot.
Nasulti na nimo ang tanan? Oo, walain sa kayo. Iditalyen ako, so good chapter 1. Hinuon sad. Karon, napakailaing pangutana. Murag dili lang ko makatuo. Di lang yapon ka mo tuo, Inday. Grabe sa nimo eh. Sige. Basahan na lang ang script sugod chapter 1 be. Aron ka mo tuo. Gabi na sad. Laing gabi nga mami. Walain. Subulan na gina yung pulol. Pero umawan ako. Hindi ko ako milyonarya ako. Ginoon, may kwarta naman sa BI ko, pero layo pas kwarta ni Choco. Kaya, nagtuo pag kong kwarta lang yung giapas na ako. Makauwaw naman ko sa kong kaugalingon. Uy! Ay! Aray! Uy! Ay, hindi ko mapit ako. Ako mag-isag pa ako na mapindahi pa man kani eh. Aguroy. Kasakit. Kadagan ko rin mong gidaki ko. Mura mong gabi. Nang harbi sa dilit mo tanong. Hindi man mapabangbang ang kaliwat ni nang Dolor sir. Ilaw ginigipabugkos akong padaan ako kay. Grabe kadaghan ni sir. Pwede na ako magngitag pistos merkado ani. O niya, nagpasalamat mga kanila. Oo sir Pero po pa nila, huwag pa pasalamat sa imong kaayo siyang pamilya sir. Huwag ginawa sila problema sa paghiluna sa mga mating nilang kaliwat sir. Kay ikaw mo ginibagas tanan. Sa kastoon. Ayaw ginoon silang paghiluna sir. Di na ko gusto maproblema pa silang Dolor Kiko. Ako siling paagi sa pagpasalamat niya sa iyang maayong pagserbisyo. Tingo dito ng dulo sir Kunya na siya mabalik kuman sa 40 dias. Okay na Kiko, may problema. Si Inday sir, kumusta naman? Presko gini na mga prutasa Inday. Ikan ko na umas mga parente ni ng Dolor. Kiko, Inday, yes. parehas naman itagranggo, no? Ha? Nagtuo pa kong tag-iyasal ko ining baya. Lalay raman di ay ganit ko. Ay, sular to Inday. Karon, prinsesa ka na ining bayak. Ang katawanan pagid Kiko. Hmm. Nagtuo kong gwapa kay ko kay lagi. Artista ko. Lo. Ay, pagkakita na ko sa kong picture, nakapangurus kong ganli, uy. Hello. Gisultihan akong joke sa tanan. Tanan yun. Ayun Pero, maulig di maglisod ng yapon kong tuo. Nga, magagusto siya na ako. Liso magimig to. Pero, Kiko, tinuod ba yun? Nga nagkagusto na siya na ako, bisag katong original pa na akong dagway. Gusto lang kong makasiguro. Mura. Unsi mura. Nakabantay mo Inday. Nga, lahi na ang pag-treat niya ni mo. Mabitaw na pero ni sila mag-away ni Miss Nicole sa una. Kay magsilos mo si Miss Nicole ni mo. Si Nicole? May relasyon sila si Nicole? Sa una agad. Binukog ni buwan ni mong tanan Inday. Bisa na ako, Kiko. Pero wala siya kisulti bahin nila ni Nicole. O siya masulti na ko, anak. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon.
Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.